Mayong buntag maigsuon ko diha kang Kristo. Karon mao ang Martes sa ikatulong semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Niining santos na misa atong apil sa atong mga pag-ampo ang mga mosunod. Misa pasalamat alang sa 21st wedding anniversary ni Mr. Rimmel and Mrs. Jennifer Serrado. Misa pasalamat ni Chito Saligumba. Misa pasalamat sa GKK San Vicente Ferrer, Buena Vista, Panabo, alang sa ilang kapistahan karong adlaw. Kaayuhan nila Arlene Heralde, Chito Saligumba, Cheryl Vidanes, Lizette Laines, Maxel Oro Ilagan. Special na intensyon sa atong mga mission partners, GKK St. Joseph the Worker GLA for the 7th Day Novena, San Vicente Ferrer JPMI MAA, GKK St. Anthony Village Barangay Ang Leongto, GKK San Jose Esposo ni Maria Mintal, GKK St. Joseph the Carpenter, Rosalina Village 3 Baliw, Rogelio and Cynthia Bacos and family, Villa Carmelita Resort, Mr. Aldefonso and Mrs. Leonida Polentinos and family, Valenzuela and Magbanwa family, One Cycle Mile Corporation, Jade Bookstore Davao Branch, Mr. and Mrs. Dodong Catayas and family, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Bea Tan and family, K101 Pharma, Carico Nutra Waste Systems Incorporated, Mr. and Mrs. Fred and Terry Jalua and family, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and family, B-Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, Gap Farming Resort, LM Bake Shop, Jerry Gascon and family, Carlita Serad, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Eric and Jocelyn Sardan and family, Petecoco and Petecofab, Lina Prudente and family, Ofelia Pungay, Mr. Rudy and Jean Sobiaco and family, Romango Apartal and Suites, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and family, Mr. and Mrs. Tony Boy and Emily Domingo, RVM Sisters Beaterio de Mindanao, June and Len Bernardo, Estepa family, Attorney Jane Bacayo and family, Mr. and Mrs. Jose Laod and family, Estrada family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Mike and Bia Oconor, Doughboy, Mr. June and Mrs. Violi Serrado and family, Engineer Julito and Mercy Cascabel and family, Mr. Aris and Mrs. Rosana Ucat and family, Mr. Rodolfo and Mrs. Vilma Likayan and family, Virgie Juanico and family, Alan Amogis, Henry and Ann Hamora and family, Mr. and Mrs. Frem Grabato and family, Chito Salingumba, Jesusa Cortez, Jovelyn Anyover, Chona Corsiega. At usabi apil sa atong pag-ampo ang mga kalag nila, Purifikasyon, Maximo,
Ronilio, Sara May, Antonio, Gervasio, Anastasio Jr., Lourdes, Merlin, Prospero, Amadeo, Idelberto, Vince, Monsignor Leonardo Vicente, ug tanang kalag sa purgatorio. Bonifacio, Asterio Sr., Corazon, Calixto, Orlando, Arsenio, Corazon, Patricia Vidha, John Michael. Karon si Reverend Father Alan Rodriguez, Kura Paroko sa San Pablo Parish, Huna Subdivision, Matina, Davao City. Ang Ginoo nabanaw na ngadto sa kinabuhi, nabuntog niya ang kasalanan ug kamatayon. Ang Ginoo nagmadaogon, ibalik kita ngadto sa kinabuhi. Ginoong Jesus, o Hari gayon, Alleluia, Alleluia. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. nining santos nga misa, uban sa atuang mga intentions, ato pong iapil ang intensyon sa kapahulayan nga dayon sa atuang kanhi nga kura paroko sa San Pablo, si Monsignor Leonardo Vicente. Ug atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ning santos nga misa pinagi sa paghinulsol sa atong mga nabuhat nga mga kasalanan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Karayon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasalon sa atong mga sala, daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nag-abli sa ganghaan sa kingharian sa langit, alang sa mga natao pag-usab, pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Patubua dinhi sa imong mga alagad, ang grasya nga imong gihatag, aron human kami kahinlui sa tanang mga sala diha sa bunyag, makadawat kami sa mga gisaad sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban mingon ngadto sa katawhan, sa mga kadagkuan ug sa mga eskriba. Pagkagahi ninyong ulo, pagkatig-as inyong kasing-kasing, ngano dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios,
Sama gayud kamo sa inyong mga katigulangan. Gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Kipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi siyang matarong nga sulugoon. Ug inyo siyang gibudhian o gipatay. Kamu ang nakadawat sa kasuguan sa Dios nga gihatag pinaagi sa mga anghel, apan wala ninyo tumana kini. Samtang ang mga sakop sa labawang hukmanan namati kang Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, tanawa ang langit nga naabli ug ang anak sa tawo nga nagtindog sa tuo sa Dios. Apan naninggit sila ug nanumpong sa ilang mga dalunggan ug nadungan sila tanang paghasmag kaniya. Unya gitaral nila siya ngadto sa gawa sa siyudad ug gibato. Ug gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usa ka batan-on nga ginganlag sa ulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Unya milihod siya ug misinggit pagkusog. Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat. Tapos niya isulti kini namatay siya. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni ana gayong adlaw, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang magtutuo gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ng akong espiritu. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Pagpakahimong akong nga batong dalangpanan, usa ka kuta nga maghatag kanako kasiguruan. Ikaw ang akong batog, akong salipdanan, tungod sa imong ngalan, imo akong dad-on ug tultulan. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot gitugyan ko ang akong espiritu, imo akong luwason o Ginoo. O matinud-anong Dios, ang akong pagsalig anaa sa Ginoo. Magsadya ako ug maglipay bahin sa imong kaayo. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Padanaga ang imong nawong ngaris sa imong sulugoon. Luwasa ako diha sa imong kaayo. Gitaguan mo sila diha sa landog sa imong presensya, gikan sa gikasabutan sa mga tawo. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Alleluia, alleluia, malipayon kami Ginoo, nga naminaw sa tingog mo. Alleluia, alleluia, puna kami sa pulong mo. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang katawhan miingon ngadto kang Jesus. Unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon ug mana didto sa kamingawan. Sumala gayud sa giingon sa kasulatan. Gihatagan niya silagpan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo, dili mao ang pan gikan sa langit.
Ang akong amahan nga naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kaya ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanao gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami kanunay ni ining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi, ang muari kanako, dili gayud gutumon, ang mutuo kanako, dili gayud uhawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, unsa man ang makahatag og katagbawan sa tao, or duna bagayoy posibilidad nga makasinati og katagbawan ang usa ka tawo? Usa sa mga hisgutanan nga madungga nato dinhi sa tong palibot karon mao ang pagpanghatag og hinabang or ayuda sa atong gobyerno ngadto sa mga nanginahanglan. Apan usahay, mahimuot na lang kita nga maminaw sa nagkadaiyang reklamo o komento sa katawhan. Ug maskin pa nga diha sa pagpaningkamot nga matabangan ang tanan, ana agayoy gihapoy mga butang nga usahay dili nato makontrol. Ug kining mga butanga sagad maghulagway or magpunting sa usa ka kinaiya sa tao nga mangita gayud sila og katagbawan or satisfaction dinha sa ilang kaugalingon. Usa ka example sa maong reklamo nga mao nga ana ay mga tawo nga manireklamo nga gamay rag ang gihatag kanila. Apan ana apoy sitwasyon nga gihatagan na gani sila apan gigastog padyud sa laing pamaagi sama sa pagpalit sa ilang mga luho or the worst pagpalit sa ilahang mga bisyo. Apan aduna usab kitay makita nga mga tawo nga mapasalamaton nga midawat ni ining maong ayuda. Gani sa ilahang pagkamapasalamaton nakapaambit pa sila sa ilang nadawat ngadto sa uban. Kay para kanila igo na ang gihatag dinha kanila. Ang atong mga pagbasa karon naghatag ka nato og giya kung unsaon man nato pagkabot sa katagbawan. Sa atong unang pagbasa, atong nadungog ang pagpanglutos kay Esteban tungod kay ang mga tawo wala midawat sa iyang mensahe alang kanila. Gani, klaro kayo ang pagkahulagway sa ilaha isip mga gahig ulo ug tig-a nga kasing-kasing. Kay nganuman, wala sila makontento sa gisulti ni Esteban kay nag-expect sila og kanang gusto nila nga madunggan. Mauna nga nagmagahion sila. Ug ang epekto sa ilang pagkamagahion mao ang paglutos kang Esteban. Apan usa sa pinakanindot nga hulagway nga makita nato niining panghitabua mao ang pagdawat ni Esteban sa iyahang kapalaran. Nahimo siyang nakadawat sa iyang kamatayon kay kumbinsido man siya sa iyang gisulti nga mao ang kamatuuran. Ug nga sa pagkasayod niya sa kamatuuran, siya nahimong kontento sa iyang ginahimo ug sa iyahang pagadangatan nga kamatayon. Mauna nga siya nakasinati og katagbawan sa paagi nga natuman niya ang gisugo sa Ginoo kaniya. Kay tungod kumbinsido man siya sa kamatuuran ug kontento siya sa maong kamatuuran nga gihatag sa Ginoo kaniya. Ug mauusab ang atong madunggan dinhi sa tong ebanghelyo karon apan sa lain nga pamaagi. Ang mga tawo nga nangita og katagbawan pinaagi sa pagpangita sa kamatuuran or sa pagkamatuuran sa pagkatao ni Jesus. Kay kining mga Hudiyo nga gikasulti ni Jesus nangita man og pamatuod or proof nga siya ang Mesiyas.
Kay ang mga Hudiyo diha sa kamatuoran nga ilang nahibaw-an nga ang Mesiyas maghatag og katagbawan sa ilaha sama sa paghatag sa Ginoo og mana ngadto sa ilang katigulangan didto sa disyerto. Ug mao kana ang gustong buhaton ni Jesus, or gustong buhaton ni Jesus, or nila gustong mabuhat ni Jesus alang kanila. Ug usa sa komentaryo ni ining maong ebanghelyo nag-ingon nga kining mga tawhana daw naglantaw na lang sila sa material nga katagbawan nagihatag kanila. Apan wala nila makita nga kining material nga katagbawan paagi sa Ginoo sa pag-ingon nga ang Ginoo lang yud ang makahatag kanila og katagbawan. Mao na nga kining mga Hudiyo na wala or na-miss nila ang chance nga makasinati og kalipay og katagbawan kay tungod wala nila makita ang presensya sa Mesiyas, ang Ginoo diha sa mga kamatuoran nga nagkahitabo dinha sa kinabuhi ni Jesus. Mao na mga igsuon ko diha ni Kristo, importante gayud nga dinha sa atong kinabuhi makabalo kita sa mga kamatuoran sa usa ka butang nga atong pag-aatubangon. Kamatuoran mahitungod sa atong pagkatao, kamatuoran mahitungod sa atong kinabuhi, or kamatuoran sa matag sitwasyon nga atong pag-aatubangon. Kay kung makabalo kita sa kamatuoran or sa mga kamatuoran nga atong gikinahanglan, makahimo pud kitang makontento kay tungod kumbinsido man kita nga mao jud kini ang matuod. Ug sa unsa mang pamaagi nato makita ang kamatuoran. Dinha sa pagsunod kang Jesus, atong makita ang kamatuoran. Kay siya man ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Ug pinaagi ni ana, kabalo kita nga siya ang makahatag kanato og katagbawan nga wala magdepende sa material nato nga panginahanglan. Mao na mga igsuon ko diha ni Kristo, sulod ni ining santos nga misa, atong iampo sa Ginoo nga ablihan niya ang atong huna-huna ug ang atong kasing-kasing aron madawat nato ang mga kamatuoran nga gipadayag sa Ginoo dinhi kanato. Atong iampo nga dinha sa pagdawat nato niining maong mga kamatuoran, kita makasinati unta og kalipay ug katagbawan dinha sa Ginoo. Panalanginan unta kita sa Ginoo. Si Jesus nga nabanhaw nagpahinumdom kanato nga mosaling gayon kita kaniya, taliwala sa mga kasakit ug kalisdanan nga atong gisagubang. Niining kinabuhia, kay siya gayod ang makahatag kanato og kahupayan ug kaluwasan. Sa matag pangamuyo umoingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, magmatinud-anon kanunay diha sa paglig-on sa pagtuo sa katawhan nga gitagana kaniya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ngang atong panggamhanan, makaangkon og kalinaw sa panghunahuna ug maayong panglawas aron magiyahan nila og sakto ang mga tawo taliwala sa krisis nga atong giatubang. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang nagmasakiton, ilabi na nila Arlene Hiralde, Cheryl Vidanes ug Maxel Oro Ilagan ug tanang nasakit tungod sa COVID-19, makaangkon unta og kaayuhan sa panglawas, pinaagi sa makanunayong grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang frontliners, workers ug volunteers nga nagpadayon sa paghatag sa ilang pagserbisyo,
Taliwala sa pagsagubang niining krisis sa COVID-19. Panalanginan unta sila sa Ginoo ug panalipdan sa mga panulay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga kitang tanan nga katawhan sa Dios, magtinabangay unta diha sa diwa sa gugma ug kahiusahan, sa pagbuhat sa anging buhaton, aron mahunong na ang pagkuyanap sa COVID-19. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang naghalad ug pasalamat ug mga espesyal na intensyon niining santos na misa, makabaton unta og dugang panalangin ug grasya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay, ilabi na ang kalag nila Lourdes, Merlin, ug Monsignor Leonardo Nards Vicente, ug tanang kalag sa purgatorio. Makaangko na unta og kapahulayan didto sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo Dungga ang among pag-ampo. Amahan, kaluy ang imong katawhan nga puno sa pagtuo. Nagadangop og nagasalig kanimo ilabi na niining krisis sa COVID-19 nga among giatubang. Pamati ang among mga pangamuyo pinaagi ni Kristo imong anak ug among Ginoo. Amen. Gugma ang naghagit ka namo sa paghalad sa among kinabuhi. Gugma ang nagdasig ka namo sa pagsalig kanimo, o Ginoo. Ikaw ra ang mugtong paglao, kahayan sa taknang madulog. Ug kami magpadayon Ginoo sa pagsilbi kanimo sa pagtuo. Kay kami mudangop kanimo sa kasakit ug kalipay hangtod sa ikamatay. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan nga magagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa nagmalipayon nga simbahan, ug gihatag ang bunga sa kalipayng dayon ngadto sa imong gihatagan sa hinungdan sa dakong kalipay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay og magagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siyang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya
Duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyo pag-usab. Matag nining ato sa iyang mga tinunan ug mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang o mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, maghayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygo, nagamo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Gitudluan
Bulan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong amahan. Busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming loson sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Cordero sa Dios, nga nagawagtag sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Dios, nga nagawagtag sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Dios, nga nagawagtag sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Mao kini ang atong Ginoong Jesucristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Jesus ko, nagatuo ako nga naka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug buot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay di ka nako makalawat, pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibok kong kasing-kasing. Hiusaon ko ang akong kaugalingon uban kanimo.
Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, tanawa nga mapuanguron ng imong mga tao, o gihatag ka namo nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, ang pagdangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Dios among amahan, nagadangop kami kanimo sa among panghinahanglan aron mangayo kanimo sa panalipod batok sa coronavirus disease 2019 nga mikalas na og kinabuhi ug nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa matang ug hinungdan ining maong kagaw ug sakit. Ug aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamots ug hunahuna sa mga batid sa pagpanambal, kailaundang maatiman ang mga masakiton, uban sa ilang kahanas ug pagkamaluluyon, ug sa mga ahensya sa gobyerno ug pribado, nga kinahanglang makakitag pamaagi ug solusyon nga dili mokatag kining maong sakit. Among giampo silang mga natakdan nga mahibalik unta dayon ang ilang maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod nining maong sakit. Ihatag kanamo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, magtatabang sa tanang mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maglipay kita ug magkanta kita, ginabanhaw na siya. Sa kahayag niya nalamdagan kita, sa tanan tang pagalangtan. Ang tanan nga kadalanan, paingon sa kahitasan. Huyuhoy sa kahanginan, magtulos sa kalangitan. Maglipay kita ug magkanta kita, kay nabanhaw na siya. Sa kahayag niya nalamdagan kita, sa tanan tang pagalangtan. Atong pasalamatan ang nangulo nining Santos na Misa, si Reverend Father Alan Rodriguez, Cura Paroko sa San Pablo Parish, Huna Subdivision, Matina, Davao City, ug sa atong homilis og deacon na si Reverend Alfredo Bustamante Jr. Atong pasalamatan ang tanan natong mission partners ni ining atong live streaming mass. GKK St. Joseph the Worker GLA for the 7th day novena, San Vicente Ferrer JPMI MAA, GKK St. Anthony Village Barangay Angliongto, GKK San Jose Esposo ni Maria Mintal, GKK St. Joseph the Carpenter, Rosalina Village 3 Baliw, Rogelio and Cynthia Bacos and family, Villa Carmelita Resort, Mr. Aldefonso and Mrs. Leonida Polentinos and family, Valenzuela and Magbanwa family, One Cycle Mile Corporation,
Jade Bookstore, Davao Branch, Mr. and Mrs. Dodong Catayas and family. Ornel and Dr. Jovic Fuentes. Bea Tan and family. K101 Pharma. Carico NutraWaste Systems Incorporated. Mr. and Mrs. Fred and Terry Jalua and family. J-Rog Marketing. Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and family. B-Pen Trading. Bernard and Rose Enriquez. GAP Farming Resort. LM Bake Shop. Jerry Gascon and family. Carlita Serad. RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated. Eric and Jocelyn Sardan and family. Petecoco and Petecofab. Lina Prudente and family. Ofelia Pungay. Mr. Rudy and Jean Sobiaco and family. Romango Apartal and Suites. Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and family. Mr. and Mrs. Tony Boy and Emily Domingo. RVM Sisters Beaterio de Mindanao. June and Len Bernardo. Estepa family. Attorney Jane Bacayo and family. Mr. and Mrs. Jose Laod and family. Estrada family. Vita Rivera's Bookkeeping Services. Mike and Bia Oconor. Doughboy. Mr. June and Mrs. Violi Serrado and family. Engineer Julito and Mercy Cascabel and family. Mr. Aris and Mrs. Rosana Ucat and family. Mr. Rodolfo and Mrs. Vilma Likayan and family. Virgie Juanico and family. Alan Amogis. Henry and Ann Hamora and family. Mr. and Mrs. Frem Grabato and family. Chito Salingumba. Jesusa Cortez. Jovelyn Anyover. Chona Corsiega.